Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumubadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod sa inyong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw de karon nga Sabado, Pebrero 7, 2026. ug first Saturday of the month usab karong adlaw. Ug karong adlaw usab mao usab ang Fiesta Mass or Pontifical Mass sa Mission Station sa Birhen sa Lourdes didto sa lungsod sa Don Victoriano. Busa unyang mga alas 10 sa buntag mao ang Pontifical Mass alang sila umabot nga fiesta nya ang mangulo niini mao si Most Reverend Martin Sarmiento Khumubadidi, mao ang atong Arsobispo sa Osamis. Gani iniguman nining maong pagmamalandong nako kaninyo alang sa atong ebanghelyo, pinasika diya sa atong ebanghelyo moadto man ako sa Don Victoriano aron nga mo celebrate sa maong Pontifical Mass alang sa ilaang fiesta. Busa diya sa katawhan sa Dios nasakop sa Mission Station sa Birhen sa Lourdes sa Don Victoriano, maayong pagsaulog sa fiesta Viva Birhen sa Lourdes. Mga igsoon, dining adlaw po diay nga Sabado, ako dayo sab nga birthday greetings ngadto kang Reverendo Padre Rodel Inderes. Kanisiya, ako ni siyang contemporary didto sa Corieso Seminary sa Dipolog. Ug contemporary po na ko ni siya didto sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary or REMASE didto sa Davao City. Nya karon siya na-assign kasamtangan siyang na-assign dira sa Corieso Seminary isip ila ang procurator. Busa kang Reverend Father Rodel Inderes, happy birthday kanimo. Ngigsuon, ako de usab nga greetings niining adlaw nga Sabado ngadto sa tanan nga mga magtutudlo diha sa atuang public ug diha usab sa atuang private schools, especially sa private schools sakop sa Archdiocesan Commission on Education. Sanglit ning bulan sa Pebrero, nagpahigayon naman kami sa amuang budget performance review sa pag-check sa na-approve nga budget kung na-apply ba ang tanan or nabay mga uban nga mga gastonan nga wala na-apply, pero apil na siya sa budget performance review. Nagsugod naman ang board, no, inubanan ni Archbishop uban sa kauban unya kining bulan sa Pebrero magpahigayon pud sila sa tanan nga mga schools sa sakop sa Archdiocesan Commission on Education. This ensures nga naagid ang ginatawag natog accountability sa mga schools, especially diha sa finances nga lantawon gayud kung kanabitawng na dapat bagid ang kwarta nga gibudget. Also, this is to respond to the call again of responsibility and accountability alang kanato kay kabahin man sa atuang misyon isip mga educators. At the same time, misyon man po ni nga gisangon sa Ginoo kanato nga mahimo tag accountable, responsible sa mga tasks nga gi-entrust sa tua sa Ginoo pinaagi sa iya ang mga instrumento. Ngigsoon ning adlaw nga Sabado, Pebrero 7, arita sa tuang ebanghelyo nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan Jesus ug sa iyang mga tinun-an.
Sa paggawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila. Kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay, ug gitudluan niya sila og daghang mga butang. Pangigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pangigsuon na ning adlaw nga Sabado no, Pebrero 7, 2026. Ang atong ebanghelyo di atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 tudling 30 hangtod sa 34. Then kita gihatagan og duha ka mga kwadro nga pwede natong kamalandungan. Una nga si Jesus naluoy gayod sa iyang mga tinun-an kay gipangkapoy ang iyang mga tinun-an. Nya gani gidescribe sa ebanghelyo nga ang iyang mga tinun-an wala na gani panahon aron sa pagpangaon. Ug busa ni ana si Jesus siyang kaluoy sa iyang mga tinun-an, iya kining gidala. Nangadto sila sa dapit nga awaaw aron nga sila makapahulay. Second nga kwadro mangigsuon nga si Jesus naluoy sa mga katawhan nga ning sunod kanila padulong sa dapit nga awaaw. Kay matud pa dinhi sa ebanghelyo nga mura sila og mga karnero nga walay magbalantay. Ug gumikan sa kaluoy ni Jesus, siya nanudlo ngadto sa kanila sa katawhan ug daghang mga butang. Ngigsuon nining duha ka kwadro nga ato ang nakuha diri sa ebanghelyo, na pamalandungan sa ebanghelyo, usa ka komon nga tema ang atong makita. Unsa man? Nga ang Ginoo di ay maluluyon. Ang Ginoo maluoy gayod sa atong kahimtang. Sama nga siya naluoy ngadto sa iyang mga tinun-an nga wala nay panahon sa pagpangaon. Sama nga siya naluoy ngadto siyang mga tinun-an nga gipangkapoy busa iyang gidala padulong sa awaaw. Sama usab nga si Jesus naluoy sa mga tawo nga nagsunod kanila padulong sa awaaw, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ang Dios usab maluoy kanato. Kita nga mga gipangkapoy sa kinabuhi. Kita nga nabugatan sa mga problema. Kita nga gipangkapoy pagbuhat sa atong mga tahas matag adlaw. Kita nga gipangkapoy pagsabot sa atong mga kauban, mga ginikanan, nga gipangkapoy pagsabot sa ilaang mga anak. Mga ginikanan nga gibati og kakapoy sa pagpangita og mga butang aron ma-provide ang needs sa ilang mga anak. Mga anak usab nga gipangkapoy tungod sa mga demands diya sa eskwelahan. Mga anak usab nga nagdako dili sa ilang ginikanan apan sa ilang apuhan. Mga anak nga gipangkapoy pagpangita siguro sa ilang tinuod nga ginikanan. Mga estudyante nga gipangkapoy sa mga pagtulun-an sa pag-eskwela. Ilabi na gayud sa mga estudyante nga mga working students nga nag-part-time sa trabaho and then muadto pa gyud sa eskwelahan. Double time ang ilang pagpaningkamot. Ug ang tanan siro nga mga gipangkapoy tungod kay kada laging nabukatan sa mga krus sa kinabuhi. Mangigsuon ni natong mga kahimtang dili ta malimot nga God is merciful. Ug tungod kay siya maluluyon, He will come to rescue us. He will shower us the necessary graces ang atong gikinahanglan aron ato nga kanabitong mapildi o malampasan kining mga butang nga nagpakapoy kanato sa kinabuhi. Kung kita karong gibati sa kakapoy, dili ta mawad-an sa paglaom because we have a God who despite everything will always be merciful unto us. Hindot kay sa ebanghelyo nga si Jesus naluoy sa iyang mga tinun-an. Si Jesus naluoy sa katawhan. Busa kita usab, kaluy-an usab kita sa Ginoo. Kanunay kitang mudangop sa kaluoy sa Ginoo. Kay kita nga naglisod, kita nga naningkamot, kita nga nawad-an, kita nga gibiyaan, kita nga gipasakitan, kita nga gibiyay-biyay, kita nga gidaog-daog, kita nga nawala og kusog pagpadayon sa kinabuhi. Ang Ginoo maluoy gayud kanato. Mutuo ba ka ni igsuon nga ang Ginoo maluoy kanato? Mutuo kita niini. Kay nganuman sa ebanghelyo mao ni ang pinakakumon nga tema nga atong makutlo. Si Jesus naluoy sa iyang mga tinun-an. Si Jesus usab naluoy ngadto sa katawhan. Busa kita usab kaluy-an gayud kita sa Ginoo. Dili ta pasagdan sa Dios. God will never abandon us. God will never turn His back nganhi sa tua. Instead, God will embrace us
and His embrace is His mercy. Ikaduha mga igsoon nga punto nga atong mapamalandungan diya sa Ebanghelyo, kani gayon nga si Jesus iya ang givalue ang rest. Si Jesus iya ang givalue ang kaning pagpahulay. Gipagkapoy ang iyang mga tinun-an. Unya unsa gibuhat ni Jesus? Iya magingon nga ay mo kapoy-kapoy, ay mo gluya-luya, padayon kita sa misyon. Ingon ba ang Ginoo nga dili kita magluya-luya kay daghan kayo atong bulhaton. Musa wa tay luya, bakod kamo, padayon kita sa misyon. Mingana ba si Jesus? Dili. Touching kayo ang giingon sa Ebanghelyo. Tungod kay silang nakakita si Jesus, kagipangkapoy ang iyang mga tinun-an. Maingon si Jesus, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo. Makapahulay kamo jutay. This shows na Jesus values rest. Importante gayud ang pagpahulay diya sa atong kinabuhi. Importante gayud nga sa tuang mga gipangbuhat matag adlaw makagahin gitag panahon nga mo pahulay. Dito sa Spain, no, especially dito sa Pamplona, no, sa Navarra, kung asa ko nag-eskwela, no, for 2 years. Ganahan ko silang kultura dito kay tungod kay lagi sila siesta, and then maniud to dito kay alas 2:15 man sa hapon, no. Kanya after niya naami kita og kanang tertulya, diin kami magtapok-tapok sa usa ka sala. After lunch na siya, lunch to 15, and after sa lunch namo kay mo visit mi sa Blessed Sacrament, magampo dito, and then after sa mong visit sa Blessed Sacrament, wadto kami sa amo ang sala. Dito sa sala, naay kape, naay kaning coffee or tea, napoy ka na bitawng biscuits nga among pagasaluhan. After for 15 minutes, maghimo dayon mi sa siesta. After sa siesta, maghimo kami sa pagpadayon kami sa muang buluhaton. Kada bang gi-value gid nila ang rest. Gani dito sa Spain at 2:15 pipila sa mga tindahan manirado man. Unya mubalik sila sa pagpangabri alas 4 na sa hapon. That is because they value rest. Kay ang rest importante sa atong kinabuhi. Because diha sa tuang pagpahulay maka-recharge man atong lawas aron nga kana bitaw makapadayon kita sa atong pagpangalagad. Nabitaw sa kaistorya, nalimot ko kinsa nga tawo, pero maingon siya nga kana bitaw ingon siya nga kanang gisugo siya nga putlon ang mga kahoy diha sa lasang. Unya miingon tong usa nga I can finish it for 5 hours or 6 hours. Nya katong usa miingon siya nga kung gaan ko nimo og 6 hours aron putlon kining mga kahoy sa lasang, I will spend my 4 hours sharpening the axe. Minto say nga sa unong ka oras nga gihatag kaniya aron putlon ang mga kahoy, 4 ka oras ang iyang igahin aron iyang bairon ang iyang atsa. This is rest. In rest, it does not mean nga we stop working. But in resting, it means that we are sharpening our axe. Aron na kita mas may mong hait sa pagbuhat sa mga butang. Mas may mong katang epektibo sa pagbuhat sa mga butang. Ug ang mga butang nga tumabuhat, mahimo pod siyang quality. So again, my friends, second point sa pagkumalandong, Jesus is teaching us to value rest. Pahulay pod panagsa, pause, reflect, pause, reflect, pause, reflect. And then afterwards, padayon. Aron na kita, dili kita ma-over-fatigue, dili kita ma-overwork, nga may mahinungdan, nganong kita magkasakit. Rest is sacred. Because again, God rested after creating the world. And Jesus also values rest because siya usab ning pahulay. Ang yang mga tinuon usab ning pahulay. And so this teaches us rest is significant in our life. Without it, kanabitawng paspas ang ato ang paglakaw sa kanibitawng dalan sa kamatayon. Without it, our work becomes substandard. Without it, the product that we are going to produce is less quality. Ano man, kay wala man ta nagrest. So mga igsoon, pahulay, paghinahinay sa kinabuhi. Na yung mga butang nga angay paspason, pero in the midst of this, kinahanglan kita nga mopahulay. Because rest does not mean we stop working. Rest means
we sharpen our axe in order makapadayon mas mahimong lig-on, mas epektibo ug mas mahimong quality ang atuang mga trabaho. Ngigsuon, di na lang kukutob sa akong pagmalandong. 2 points ako ipambit. Una, ang ato ibanghilyo karon nagpatudlo kanato nga ang Dios maluoy gayud kanato. Sa panahon nga kita maluya, mawad-an og paglaom, kapuyon sa kinabuhi, naa sa depresyon, naa sa problema, naa diya sa sitwasyon nga dili maayo. God will come to rescue us and He will embrace us, and His embrace is His mercy. Second point, mga igsoon, we should value rest because rest does not mean we stop working. Rest means we sharpen our axe in order for us to continue. Mga igsoon, di na ito kalimtan nga ang maayong balita nga mao ang pulong ni Jesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puyan sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamis nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ug ki Dios li sempre bendiga.